karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Lulas Boy. Ayaw lang lagi pag-apura, bro. Muabot ra lagi na. Aw. Okay. Askag di makaanak si Joe bulo no? Oh, di ko mutuoy. So, dili mabdos si Jo? Huh? May paglaong pag yun lagi di ay ko? Doon na pa! Yan ta panghisgot na, bro. Okay. Mas ko taglain. No. Kuan kanay. Tanpa. Dili mabdos si Jo. Dili siya mabdos. May paglaong pa ko ni Mateo. May paglaong pa ko. Yes! Unsa ron? Ako i-check ha. Bro. Bro, Unsa man? si Jisa nang hatag og tag 500. Ha? Uy. Ngano mo ko no? Way na ibaw. Mikalit raman ko no. Wow, ha? Mudagan tinga nila sunod eleksyon. Ha? Mao ba? Oh, I'm just so happy. Huwag kabutangan ang akong kalipay. Kaya sawa man bitaw ko? Unsa man day ko? Sige, Jo. Sige. Enjoy lang una sa pagkakaroon sa ibang pagkaasawa. But I'm sure, dili na magdugay. Sooner or later, mangita gyud na og anak si Mateo. Og akong ipanikuro nga ako ang unang makahatag niya og anak og dili ikaw. Mo rin tanan. Yap. Kung wala lain adun ako, ha? May date pa mi ni Jo. Ayay, nagpaibog na sad. Pag minyo na lagi, ron di ka maibog. Nanasad na. Ay, tuod ay, hapit ko malimot. Oh, unsa man? Nangutana ang mga tao kano sa nga tong company outing. Oh. Mo ba? Yan siya man. Mag-outing tao, dili. Pwede ba nato irason nga cost cutting? Ayaw. Moro na kalipay sa mga tao. Sila lang ang pabuta ka no sa og asa. Sultihan niyo ko if final na, okay? Okay, boss. Sige, adun ako. Yes, boss. Mag-meeting na to sila kano sa og asa nga okay. Kuya kita, ha? Ayaw lang ko pakuyugaw eh. Kung ko'y labot ana. Sige, maglabot nga. Asama mo ka. Bisa na. Kung di ka mukuyog, di sa kumukuyog. Oo, lagi ka. Hindi mo kumalingaw kung nung ka. Charged kay kay. Seryoso ko, ha, Jo? Sawa na day, sawa pa ko. Wade ko na kamukuyog. Aw, ni kuyog. Pero wagid ko mag-enjoy. Tuo ko ni mo. Lagi. Still la ni mo eh. Wapag di ka mutuog yapon nga. Ikaw raman ang makalipay na. Uy, hinaya ng tingog mo eh. Madunggan ka sa uban. Tinuod man. Sa man gusto kang isinggit na ko? Mateo ha, pagtarong ha. Lagi. Sige na, kaon na tagtiwas. Ikaw lang. Busog na ko. Kagamay pa si mong gikaon. Matutok lang ko nimo. Busog na ko. Wala, uy. Unsa naman ka, Mateo? Eh, Kuyuan naman tani mo. naadik na ko nimo, Jo. Ang buton sa imo gibuhat na ko. Naingon ini man ko nimo. Sa tayo akong gibuhat ni mo eh. Pwes, kung kay gibuhat na ko. Nainap lang ito ni Magmayo. Shh, uy. Ayaw lagi ang tao nag-isulti nga natas publiko. Ganan ka ako ng isulti nga kitara? Ang Okay. Sige.
Human na ito pangaon. Naadito atuan ha. Ah? Asa man? Ato ta sa dapit nga kita raging duha. Kanang ang ato raging mga tingog ang madungog. Nayapak naman yung duhana. Lain naman sa tingali ang nasunang huna ini. Ah, uy, nahuwag si Lola. Tubaga na yun. Ay, salamat na nawag si Lola. Makalingkawas ko rin kung sa may kiplano ining Lola! duhan eh. Nagkuyog me. Of course, Lola. Ay, kabala ka. Hapit ka na nagiunya, may apo sa tuhod. Oh. Yes, Lola, yes. Matuman gyud na. Matuman gyud na. Basta ayaw lagid unya may istorbo ha? Okay? Okay, Lola. Ikaw sa damping. Bye. Mahal. Dali na tagaon. Kala, inugisis ka na, Hanwi. Ibaw, ano mag-unsay gusto mo hitabo? Ganong pinahotel-hotel pa mangyod ta. Gamay kondo man ka kung di ka gustong disturbo. Sige lang, good. Mas nindot mo ng lahi-lahi og lugar. Mas makadugang nas pusta. Noon, dagan magagkwarta. Sinsiyora man ini mo. Di lang na tungod sa kwarta, mahal. Tungod yun na ni mo. Gusto ko nga every time nga mag-uban ta, ngayon ini, mahimong memorable para ni mo. Ano maka-addict man ka? Imura ng pasangil. Pero ang tinuod, igat yung ka nga pagkalalaki. Ni mo rali ko na ingon ini. Imura lang ang mong pasangil. Ikaw ra lagi nagkapukaw sa akong pagkalalaki. Nga hindi ko ka mo to. Mateo. Tell me you want me. Padungga ko. I want you. Okay, so mao na ang date o mao na ang venue. Okay. Why problema? Okay, ako sila i-inform nga mi-approve ka. I-put into writing lang o i-forward sa finance aron mapagaw sa no budget. Okay, sure. Aprobado ni Mateo ang nasabutan nga company outing. Meaning, magkauban mi overnight. Pangandaman ko ning maayo. Kinahanglan nga this time, dili na gid ko mo palpak. Dili na gyud. Tilaw-tilaw ta? Nga sa ato pa, di mo mga tog diri unya. Dili la kay overnight man. Aw, away problema na oy. Kay kamo mangduha ang mag-uban. Mag-uol ko kung si Mateo ra. Kay sigurado mangyod nga may musuway sa pagpangitag gintang nga makahigayon og losot. Di man sad siya mukuyog la kung di ko mukuyog. Awangay lang. Aw, kuyog na lang inuuna mo laron. Ma-enjoy sa ka. Na, ayaw na lang kung i-apil-apil ninyo, ana. Nakarga na tanan, mahal. Okay na. Okay. Dala, ato na mi. Amping na din ha? Pag amping sad mo, si Jo ha, amping ha. Of course, Lola. Nga na sige, panlakaw na mo. Wala ko namin mo, Lola. Ayabag. Yeah. Wow! Nice place. Perfect. Perfect for lovers. I don't care kung may mo kong kapit. Basta si Mateo lang. No worries. I'll be very proud pagkani if ever.
iginin ako kalimtan nga company outing. Mauunya niya ang pinaka-memorable company outing. Humano niya ini. Inig pa mauli na mo. Dili na unya makalingkawas pa nako si Mateo. Oh, nagsakyan na ni Mon. Nagsunod na tingali sila si Mateo. Hi guys! Asa naman to si Mateo? Nanawa ko man siya. Mon? Oh, Si Mateo? coming na to. Nianagit siya. Oh, niya na gino? Mateo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!